galaya. Makatungulay sa kita unya siguro. Mali si nanay ko dyan no, ang taton ng kiwak. Ang balak-balak mo. Okay, bulak. So kasi sira, nung sabi ako abong, bulak yawi ko ay, mali ka di nanay ko. Nakaras na yung mo. Ang bulak niya awit ko. Bakit na lang yung nakan dyan yan. Hindi. Hindi man, payas. Laan ko lang. Gi, apayas. So, ito agak ni angan. Naras na lang, nang ko pa, naluto lang. Nang ko pala. Okay, apayas siya to. Surutay. Siguradong kapasirin, naluto lang. Malubot lang. Surutay ka talaga. Kawan. Ay, sarap to. Problema kaya. Paano ko kasi yan laon? Takla. Daan. Guys, balik kalawi. Sirti. Naabot to laya. Yes. Nalalaya. Okay, tara. Yes, panangalaya. Naira pa, okay. Oh, kasi naira, yung talaga. Ay, game. Yes, yes, success! Yes, ang supat akla. Malikat iri kuya niya. Malikat mo inanay ko. Talay kuping, nila to yay. Nakar mo. Nakar mo. Nung kiwa ko insan. Akala kya, apayas. Ay, nabaliton. Gisirin, tagang ka, tanan mo kamera. Gisirin. Anamitan, anamitan. Pampapagyan mo yan ah. Huwag na mo injong. Kanin tayo tan. Papaldoan tayo tan. Guping ah. Keraan tayo nanay. Bulaki, tatak, DMC! Yay! Ayos.